your armor on. Hear the call of Christ our captain. For now the weak can say that they are strong in the strength that God has given. With shield of faith and belt of truth, we'll stand against the devil's lies. An army bold, whose battle cry is love, reaching out to those in darkness. Call to war. Our call to war, to love the captive soul, but to rage against the captor. And with the sword that makes the wounded whole, we will fight with faith and valor. When faced with trials on every side, we know the outcome is secure, and Christ will have the price for which He died, an inheritance of nations. See the cross where love and mercy meet, as the Son of God is stricken. Then see His foes lie crushed beneath His feet, for the conquerors has risen. And then as the stone is rolled away, and Christ emerges from the grave, this victory march continues till the day every eye and heart shall see Him. Spirit come, so Spirit come, put strength in every stride, give grace for every hurdle, that we may run with faith to win the prize of a servant good and faithful. The saints of old still lie awake, retelling triumphs of His grace. We hear their calls and hunger for the day when with Christ we stand in glory. May the church arise in the strength of the Spirit of Jesus Christ, our Savior and our King. Give you thanks, Lord. We praise You. O Lord, our God, thank You for the joy You feel in our hearts. Thank You for making us worthy to stand before You, to worship You through Your Son, Jesus Christ. O Lord, may we continue in Your word and use it for the glory of Your holy name. In Jesus' name we believe and pray. Amen and amen. Jesus said the Father is searching those who will worship Him in spirit and in truth. Give You thanks, Lord. The Father is searching. The Father is searching for all who will worship in spirit and in truth. And He is discerning the thoughts and the yearnings of every heart in this room. So let us determine that right
right at the start. We will worship the Father with all of our heart. With all of our heart, mind and strength. We give you honor, glory, and praise. Not from afar, or just with our lips, but all that we are, we offer in worship. With all of our heart, mind and strength. Jesus, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise. With all of our heart and our mind and our strength. Jesus, we offer. Jesus, we offer our lives on the altar. Cleanse our hearts and thoughts, that we may stand holy and we can come boldly before the throne of our God. We have determined that right at the start, we will worship you, Jesus, with all of our heart. All of our heart. With all of our heart, mind and strength. We give you honor, glory, and praise. Not from afar, or just with our lips, but all that we are, we offer in worship. With all of our heart, mind and strength. Jesus, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise. With all of our heart and our mind and ours. With all of our heart, with all of our heart, mind and strength. We give you honor, glory, and praise. Not from afar, or just with our lips,
Mayong hapon kaninyong tanan sa among mga kaubanan nga nausab diri, mayong hapon kaninyo ug katong mga kaigsunan nato, mga kahigalaan nga nagasubay ka nato, nagatanaw pinaaging live stream no online. Mayong hapon kaninyo ug welcome sa Visayan service dinhi sa Solidario Gloria Christian Church no. Tinuod og kini ang ato ang oras, kini atong takna diin kita magapasalamat sa atong buhi nga Dios. Ug angayan nato siyang simbahon, angayan kita nga magaampo no ug magasalig diha kaniya atong itugyan bisan ang ato ang kaugalingon isip buhi nga halad tungod kay kini mao nga ato ang espirituhanon nga pagsimba no, act of worship diha gayud kaniya nga isuan. Ug karong hapon buot kong tinguhaon nga sa atong pag-awit no, sa atong pagsimba, sa atong time of worship di kaniya ang iyang pulong gayud mao ato ang sumbanan no, ato ang himuang nga basehan nga atong awitan ang Ginoong Dios nga mao'y labing mahinungdanon ka nga kinaiya sa usa ka magtutuo no, o bisa katong mga kaubanan pa nato nga nagasugod sa pagduol diya sa atong buhi nga Dios no. Padayon kita sa pagaduol kaniya, padayon kita sa pag-ila kaniya ug ilabi na padayon kita sa pagsimba diha kaniya. Ang pulong sa Ginoo diya sa Colosas 3 versikulo 16 hangtod 17 nagaingon, papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pagtinudloay ug pagpahimangnuay kamauban sa tanang kaalam, pag-awit kamog mga salmo o balaang mga alawiton o gawitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. So klaro kay mga igsoon no, nadungog nato karon nga kining ato ang panag-awit, kani atong panagsimba sa atong buhi nga Dios usa kini ka sugo no, usa ka command nga giingon dinhi sa atong basahon karong kahaponon. Banay ako ninyo mag-aampo kita. Lang itong Amahan, aniya kami aron sa pag-alagad kanimo o aron magpasalamat sa tanan nga imong nahimo sa among kinabuhi. Ginoo, dili kami takus sa imong kaayo apan pinaagi sa grasya ni Jesus. Hinaot nga himayaon namo ang imong ngalan. Kung dili tungod sa imong grasya, dili tungod sa imong kaluoy. Ginoo, siguro wala mi diri karon ug nagapasalamat kami. Padayon kami nga mag-aampo, magdayeg ug magpasidungog diha sa imong ngalan. Mga makasasala kami apan tungod sa imong dakong kaluoy kanamo sa matag adlaw, ikaw gyud pakita sa imong walay kinutubang gugma para kanamong tanan, Ginoo. Ug kami lamang nagasampit di kanimo, hinaot nga ang among pagsimba amo ang pag nag-awit karong kahaponon sama kini sa mahumot nga insenso nga among ihala diha ang among kinabuhi diha kanimo, Ginoo. Kini among ginapasalamatan anan pagsalig ug paghimaya sa pangalan ni Jesus nga among Dios. Amen ug amen. Palihog manindog kitang tanan na adri sa church no, sa sanctuary. Pulong sa Ginoo din sa Salmo 29 nagaingon, dayga ninyo ang Ginoo, kamong mga langit nung binuhat. Dayga ang iyang himaya ug gahom. Dayga ang mahimayaong ngalan sa Ginoo ug yukbo kamo kaniya sa iyang pagkahalangdon ug pagkabalaan. Tinood nga ang Dios yung mga igsoon kahibulungan siya no, siya ang naglalang kanato busa kining ato mga kinabuhi no. Iyan ang panag-iya na Ginoong Jesucristo kay kita iyang gitubos pinagi sa iyang balaang dugo. Mag-aawit kita.
kahibulugan ang Ginoo, maglala sa mga tao ang kinabuhi nga naangkon ko, gasani ikan sa Ginoo, kagi ang kaagi ni Jesus sa iyang pagtubos, nagasulti nato kini ang matuo, hari siya nga Diyos kay bulungan, kahigulugan ang Ginoo, maglala sa mga tao, kinabuhi ang kinabuhi nga naangkon ko, gasani ikan sa Ginoo, nalano simbaho sa tanang panahon, wala na'y kagabi sa puloy ang langito, kay hulugan kahibulugan ang Ginoo, maglala sa mga tao, ang kinabuhi na naangkon ko, gasani ikan sa Ginoo, sumakaw sa kahibulugan, kahibulugan ang Ginoo, maglala sa mga tao ang kinabuhi na naangkon ko, gasani ikan sa Ginoo, gasani ikan sa Ginoo, gasani ikan sa Ginoo. Panay kita sa pagsimba. Atong dayon natong buhing ang Diyos may suwa. Atong ihatag ang atong tanang pagtuo diha kaniya. Tanan natong paglaom. Diha lamang sayang gugma kani kanatong tanan may suwa. Magawi kita. Iining kalibutan, puno sa kasalanan, daghan sa katawan, sa paglaong nawadaan, may tingog sa pagtila na dugo, apan napatining tanan sa Diyos Amahan. Isugot ta sa Diyos, isugot ta sa Diyos, imantala si Jesus, isang nyawang ngalan niya, kay siya nagtubos, kita saksi nga to sa kalibutan, ulahan nga paglaom, ihatag sa katauhan, ipahatag magtutan, ang paglaom niya sa guma, mahiusan ng Jesus, ipadaya
kamot niya. May kaluwasan na kung magpadayon ta. Sa katapusan may kadaklugan. Magalipay tao mag-abit sa Ginoo magnahi. Ipata, ipahata, matuta. Ang paglaong diha sa kulma, mahinos sa kang Jesus. Ipadaya ang Diyos kaniya. Samtang dito sa krus, si Kristo Jesus midaog. Ang mensahe atong ipahibalo, ang paglaom nga mubalik si Kristo. Ang paglaom nga mubalik si Kristo. Ang paglaom nga mubalik si Kristo. Ang pulong sa Ginoo diya sa Efeso 2, versikulo 4 hangtod 5 nagaingon, apan dako kaayo ang kaluoy, bugugma sa Dios alang kanato, bisan nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadaotan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Ginoong Dios. Mga igsoon, mag-aampo kita. Ginoong Dios, dahig kami sa kanimo sa among mga kasing-kasing, among ginapangayo ang imuhang pag-abli sa among mga kasing-kasing, sa among mga salbutan, to receive your word with power and with conviction, Ginoo. O nagadayig kami gikan sa pagsugod hangtod sa katapusan niini, ug bisan sa mga sumusunod nga adlaw sa among paglakaw nining kalibutan, kami lamang duol, magaampo, magadangop diha kanimo, magapasalamat o magasalig sa tanan nimong paagi, sa tanan nimong pagbuot nga ni kanamo, Ginoong Dios. Kami lamang magapasalamat karong kahaponon, kung magahatag nining kalipay nga kami na usab makakaon sa imuhang mensahe, sa imong pulong nga imong giandam kanamo, Ginoong Dios. Dalaygon ka sa walay hunong, among ginabalik tanan dungog, pasalamat, paghimaya sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Pabiling kita nga magtindog, no, para sa ato ang mensahe karon. Kung doon na kamoy Biblia, ang iyong kakamos sa pag-abli diha sa sulat ni Pablo ngadto sa taga-Efeso, kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 14. Ephesians chapter 5 verses 1 to 14. Og sa inyo ang namatikdan, pagsugod nato nining tuiga nga Enero 2022, doon na kita'y ginatawag nga scriptural reading. Ug mo ni atong basahon karon. Mo ning giingon sa pulong sa Ginoo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga may sama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma, sama nga gihigugma kita ni Kristo. Ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay sa lawayong pagpakighilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw.
Angay hinuon kamong magpasalamat sa Dios. Timan ikini, walay tao nga sa lawayon, law ay uhakog. Kaya ang kahakog mo'y usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo og sa Dios. Ayaw kamo patuntok ang bisan kinsa pinaagi sa mga pulo nga binuang, kay tungod niini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Busa, likay gayud ninyo kining mga tawhana. Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na, sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Kayang bunga sa kahayag, mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makakatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pagapil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinuon, ibutyag kini, kay makauulaw bisan gani ang paggisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kun ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang madayag, mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na, hingatulgon. Bangon gikan sa mga patay, ug hatagan ka ni Kristo ug kahayag. Mao kini ang pulong sa Dios. Paliog manglingkod ang tanan. Bago kita moadto sa to ang pagtulunan, pipila ka punto ang ato ang dalawon sa pagampo para sa tong congregational prayer. Una niini, ang atong concern alang sa to mga spirituhanon nga kalag. Sama sa ato ang gibasa karong hapuna gikan sa Efeso kapitulo 5, si Pablo nagaiskot dinhi nga unta ang mga magtotoo. Makalikay niya ng mga butang nga dili iya sa Ginoo. But pasabot katong mga kinaiya nga sama pa sa kalibutan. In fact, miingon siya nga maningkamot unta kita nga mahisama kaniya. So una sa ato ang pagampo karong hapuna, mao nga ipagampo nato nga mahisama ta ni Kristo. Nga dili ta tugutan o di nato tugutan atong kaugalingon nga maghiskot lamang og mga butang nga gikinahanglan nato physically, kundili sa ato ang panginahanglan nga spiritual nga magtubo kita, nga maglakaw kita nga angay sa pagtawag ni Kristo. So katong mga butang nga ginasulti ni Pablo nga kita man mga katawhan sa Dios, dili day maayo nga igdungog. Kumbaga dunay makasulti ka nato nga kita nalimbigit niya ang mga salawayong pagpakihilawas o kahugawan o kahakog dinhi kanato. So unta dili manganlan ang mga magtotoo nga nagapamuhat ni ining mga butanga. Bisan gani ang pagsulti og mga malawaing butang, mga binuang o mahugawng tiaw. Ginadiscourage usab ni Apostol Pablo na ang mga magtotoo manginabuhi sama ni anang ginasulti niya. Ikaduha nga atong pagampo, pangayo na to sa Ginoo, nga unta proteksyonan ta matag adlaw. Og matag adlaw sa tong kinabuhi inig mata na to bago ta mo gawas sa tong panimalay, pangayo na to sa Ginoo nga Lord proteksyonan unta ta nga dili ta makabuhat ni ining mga butanga o matintal pagbuhat ni ining mga butanga. Kaya ang angayan sa pagtawag sa Ginoo kanato mao ang mga butang nga katong makapahimuot kaniya lamang. Mga pulong nga makadala og kadungganan sa iyahang pangalan. Ug mo na dapat ato ang kinabuhion. Matag adlaw sa to ang paglakaw, pagpamuhat ingon man sa pagpanginabuhi niining kalibutan. So uban niya ako ninyo, kung ginaisip na to atong kaugalingon ng mga magtotoo, pangayo na to sa Ginoo. Nga dili naton imabuhat ni mga butanga ginusulti ni Pablo, kung dili manginabuhi kita. Apil sa pagpaningkamot nga mahisama kita ni Kristo. O ikaduha, pangayon po nato sa Ginoo na proteksyonan kita niya, nga dili kita madala, umusukomb sa ginatawag ng mga temptation, ug magpamuhat kita nga angay sa iyang pagtawag kanato. Ato'y duko mga ulog atong giampo. Among langit ng Amahan, nagaduol kami kanimo karon Lord. Sa dagang higayon, kanunay kami nagapangayo kanimo sa mga butang nga gikinahanglan sa among mga pisikal nga panglawas. Sa dagang higayon Lord, nagapangamuyo kami kanimo, nagaampo ug nagapangayo kami niya ng mga material nga butang. Lord, ikaw pod nagamando day kanamo
nga pwede kami magampo alang sa moang espirituhanong bahin. Nasama sa gisulti ni Pablo, nga makalikayon ta kami niya ang mga butang, nga dili subay sa imuhang kabubuton. Sama ni ining pagpamuhat sa kalibutanong pamaagi, para lamang matagbaw ang mga unodnong panginahanglan. Lord, among pagampo, God, na matag-usa ka namo, isip mga magtotoo, makapaningkamot unta nga makalikay ni ini nga bahin. Maningkamot unta kami, Lord. Tabangi kami, O God, sa among pagpaningkamot nga may sama kami ni Kristo. Yang iyang tinguha lamang mao ang makadalag kadungganan sa imuhang pangalan. Tudloy kami, Lord, nga sa matag huna-huna namo, ang among isipon kanunay, ang makapahimaya kanimo pinaagi sa mo ang mga pinulungan. Sa mo ang mga huna-huna, dili unta kami magunahunag mga butang nga immoral sa imuhang atubangan. Dili unta kami makasultig mga pulong nga makapasakit sa ubang tao. Bisan man gani, Lord, og nasakitan pa kami tungod sa pagpamuhat sa among mga tao nga nakapalibot kanamo. Ingon man, Lord, nga manginabuhi unta kami nga dunay pagdalag kahimayaan kanimo. Ug pangayoon na mo, O God, na kining mga butanga mo'y mahimong prioridad usab sa mong mga kinabuhi. Tagay kami niya ng grasya, Lord. Tuguti kami, O God. Grant us nga mabuhat na mo ni mga butanga aron, Lord, makapasidungog kami kanimo. Ingon man niya na, O Lord, gusto po na mo isangat ang amoy kaduhang concern. Nga ikaw po dun ta, magaprotekta ka na mo. Lord, pinaagi sa mong kusog o abilidad, dili namon imabuhat. Apan, pinaagi sa mong grasya o kaluoy, ikaw may maghatag ka na mong protection. Nga dili kami madani o ni matintal o musukomb sa tentasyon nga magbuhat ni ining mga butanga. Tabangi kami, Lord, nga mahukas na mo ang mga daang kinaiya o mga tinguha sa moang mga unodnon nga panginahanglan. Kung dili Ginoo ang amoang tinguhaon, katong mga langit nun nga butang, katong mga butang, Lord, nga dunay eternal value. Tabangi kami, O God, kay pinaagi sa moang kusog, dili na mo ni mabuhat, O Dios. Ikaw lamang ang makahatag ka namo niini. Mao ikaw miingon diya sa Efeso 2, ang kaluwasan grasya gayud. Kay tungod mga patay kami kaniadto, tungod sa mo ang mga kailibgon nga lawas nun, mga kalibutanon nga kailibgon. Daghang salamat, O Ginoo, nga pwede kami makaampo niini. Ug mahimo unta namong tinguha. Nga inigmata na mo sa buntag. Bago kami magpamuhat, O Dios, mao unta amang mahimong pag-ampo nga na kanimo. Sama sa imong pag-ampo diha sa John chapter 6 or Matthew chapter 6. Nga, do not lead us to the test, but deliver us from every evil. Lord, tinguhaon unta namo ning tanan isip imong mga katawhan. Ug pangayoon na mo, Lord, nga lig-unon nimo kami sa moang paglakaw matag adlaw sunod sa imong kabubuton. Salamat. Ingon man, Lord, itugyan namo among pagtulunan karong hapuna. Ipadayag, O God, ang imong kamatuoran ni ining nga bahin. Lord, dinhi sa among pagtulunan sa upper room discourse, makita unta namo ug makasalig kami kanimo tungod ni ining mga butanga. Ug pangayoon na mo, Lord, ang lihok sa iyong balaang espiritu, ang langdag niya alang kanamo aron masabtan namo ang matag pulong nga imong ipadangat kanamo karong hapuna. Daghang salamat. Ablihan mo mga kasing-kasing, andama mo mga kasing-kasing sa pagpaminaw. Kining tanan namong giampo pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Maayong hapon kaninyong tanan. Ingon man sa mga nagatanaw kanato sa live streaming, maayong hapon kaninyo ug welcome sa Solideo Gloria Christian Church Visayan Service. Magkapadayon kita sa atong pagtulunan karong hapon ug sama sa akong giingon sa atong pagampo. Naa kita sa ginatawag nga upper room discourse. Ug sulod sa tulo ka Domingo nahuman nato ang John chapter 13. Ug karon musulod kita sa John chapter 14 verses 1 up to 6. Kung doon na kamo'y Biblia, hangyon ko kamo sa pag-abli niya ng abahin o basahon nato ang giingon sa pulong sa Dios. Miingon si Apostol Juan, ug miingon kanila si Jesus, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako
aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo arog bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busaon-saon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaato samahan, kundili muagi kanako. Kani nga pulong usa ka familiar nga passage alang kanatong tanan. In fact, bisag di pa nato madumduman ang exact verse ug book, ang usa ka ordinaryo nga tawo makasulti dayon. O kabalo ko ana, gisulti na sa Biblia, I am the way, the truth, and the life. Pero ang pangutana, kung nganong gisulti ni sa Ginoong Hesus, daghan ka na to ang dili makatubag. Karong nga po natanaw na to, unsay hinungdan nganong gisulti ni sa atong Ginoong Hesus. Og fresh pa kay sa hunahuna ni Apostol Juan, nga iya gid kining gisulat after 40 years nga mi-ascend ang Ginoo ngadto sa kalangitan. Ang uban ka nato, kung nabuhay naman tag 40 years or more, dili makadumdum kung unsay nahitabo in details. Sa atong nahitabo siguro around 20 years before or 30 years before. Sama ka na ako, 40 anyos na kapin, di na ako madumduman sa detalye atong grade 2 ko ha. Di na ako madumduman sa detalye atong grade 3 or grade 4 ko. Nay uban madumduman ako. Apan dili na ako madumduman ang exact detail. Dili sama sa pagsulat ni Apostol Juan nga nadumduman niya tanan ang detalye. In fact, ang mga scholars nagaingon presko paghapon alang sa una-huna ni Apostol Juan ang maong mga panghitabo. To the point nga, dunay 5 ka chapters ang iyang gisulat ni ini. Kung inyo ang basahon ang maong upper room discourse, atong nasayran, by way of background, tunay 21 ka chapters ang Book of John. Chapters 1 to 12, diha nagahisgot ang katong pagministeryo sa Ginoong Hesus publicly. But pasabot, tanan iyang ministeryohan, katong mga masakiton, iyang giayo, mga bakol, iyang gipalakaw, gipatindog, katong mga buta, giuli niya ang pananawon, ang mga bungol na kadungog, ug bisan gani ang mga namatay, na banhaw. Kumbaga, gitagaan niya og kinabuhi pagbalik. Sumuto iyang public ministry. Pero pag-abot sa chapter 13, hangtod 17, mo nitong intimate niya nga ministry towards his disciples. Ngano nakasulti ko kaganiha nga presko pagyapon sa una-huna ni Apostol Juan, tungod kay nilabay na ang more than 40 years, 40 or so years. And then madumduman gihapon ni Apostol Juan ang mga panghitabo. Kung buto naon, kaning chapters 13 to 17, pipilala ni ka oras bag-o dakpon ang Ginoong Hesus, kay gibudhian man siya ni Judas, ug sa pagdakop kaniya, dito siya pagalatuson, mag-anto siya, ipapasan siya ang cross, gikan dito sa kaning lugar sa taas ng pari, hantod sa lugar sa Golgota. Unya dito sa Golgota, ilansang siya, ug paghuman mamatay siya pagka alas 3 sa hapon. Pero kung imagine ninyo, 5 ka chapters ang gigahin ni Apostol Juan para isulat ni siya nga bahin. And then, kung mulahos ta sa chapter 18 to 21, din na tong panahon nga namatay ang Ginoong Hesus. Gilubong, nabanhaw, o naghatag siya og instructions sa iyang mga tinunan. Pero focus ta ni ining 5 chapters. Kundi nagministeryo ang Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan. Ug natapos na nato ang chapter 13, motoy sinugdanan, gihugasan sa Ginoong Hesus ang ilang mga tiil, gihatag sila ang significance nga nung ginahugasan niya ang tiil, gingnan pa ganin niya nakasabot pa mo sa akong gibuhat,
O kung inyo aning buhaton, bulahan kamo. And then misulod sa eksena si Judas, pagbudhi niya sa Ginoong Hesus, nga lakip dito sa iyahang plano sa kaluwasan. And then sa katapusang bahin, naghatag siya mando, miingon siya kang sa mga tinunan niya, muhatag og mando alang kaninyo. Kini nga mando, bag-o, apan daan na ni siya. Sumo niyang mando, unsa daw? Higugma ang imong isig ka magtotoo. Kaya ang kalibutan, masayod nga kamo akong mga tinunan kung doon na kamo'y gugma sa usag-usa. Pagkatapos niya na, misulod sa eksena si Pedro, ug si Pedro nangutana siya, nganong dili mo ko kauban ni mo Lord? Nganong di mo ko kaadto sa imuhang kapaingnan? Akong ihatag akong kinabuhi nga na kanimo, I will lay down my life for you. Ang sisulti sa Ginoo, Pedro, sa dili pa mo mo tugawok ang manok, imo na kong ilimod. Ug dito natapos ang storya sa chapter 13. Karon musulod ta sa chapter 14 verses 1 to 6. Kani siya continuation. Imagine ninyo, siguro pipilan na lang ka oras ug pagadakpo na ang Ginoong Hesus. So ang Ginoong Hesus nakigstorya na ngadto sa iyang mga tinunan. Ug gibili na niya ang legasiya halang sa iyang mga tinunan kung silang angay pagabuhaton ug kung mubiya na siya. In fact, ang panahon nga pagsulod sa chapter 14, dini na ito makita nga ang mga tinunan doon na kahadlok. Makita na nato sa itong binasa. Doon na sila'y kaguol. Doon na sila'y kalibugan. Doon na sila'y, kung ba troubled na kay sila niining nga bahin. Mo ganing ang title sa to ang mensahe mo ang panaad sa kinabuhing walay katapusan. Panaad sa kinabuhing walay katapusan. Nganong gihatag niya ni nga panaad? Tungod sa ilahang pagkaguol, sa ilahang worry, sa ilahang anxiety, sa ilahang pagka-trouble ni ini nga dapit, kinahanglan sila tagaan og comfort sa Ginoong Hesus. Kinahanglan pakitaan sila og comfort sa Ginoong Hesus. Kailangan tagaan sila og promise aron sila mupadayon sa pagpamuhat, pag-alagad. Mupadayon sila sa ilahang pagtuo sa Ginoong Jesus. Na kung mangutana mo, paunsa man gi-comfort sa Ginoong Jesus ang iyang mga tinunan. Well, nagsaad ang Ginoong Jesus. Ug ang iyang saad mao ang paghatag og kinabuhing walay katapusan. Again, giyon sa lagi pagdetalye. So dunay tulo ka butang nga gusto na ko'y paambit sa inyo ha. Gikan ni ining verse 1 to 6. Una, naghatag siya comfort sa iyang mga tinunan. Pag-ingon kanila nga tuuhi lamang ang Dios ug tuuhi usab ako. So muna ay makita nato sa unang punto. Paunsa na maka-comfort kung mutuo sila sa Dios ug mutuo sila sa Ginoong Hesus. Unya masayra nato ni. Ikaduha, wala lamang niya giingnan nga tuuhi ang Dios, tuuhi ang Ginoong Hesus, kundi mingon pagid siya, nakoy giandam nga lugar alang kaninyo. Ug mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Another nga panaad nga mulid ngadto sa ginatawag nga kinabuhing walay katapusan. Mo natong makita sa verse 2 ug verse 3. Ug sa katapusan naghatag na pug panaad ang Ginoong Hesus nga ako mao ang pamaagi niya nang ginatawag nga kinabuhing walay katapusan. Ako mo'y pamaagi sa kinabuhing walay katapusan. Mo natong makita sa verse 4 hangtod sa 6. So para dili ta madugay, sugdan nato. Nganong naguulman ang mga tinunan? Nganong naguulman sila? Nganong nagkaroon man sila anxiety? Nganong nalisang man sila ni ini nga bahin? Well, tungod ni ini mga pulunga, kung atong balikan, ang giingon sa Ginoong Hesus, miingon siya nga mubiya ko. Mubiya ko ni ining kalibutan. Unya, dili mo makaadto sa karon. Apan unya, makauban mo kanako o makaapas na kamo. Kung atong balikan ang John chapter 13 verse 1, miingon ang pulong sa Ginoo, bisperas kato sa kasaulugan sa pagsaylo. Ug mipadayon siya pagingon, nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana ug pag-adto sa amahan. But pasabot,
Mawala siya sa ilahang presensya. Na ay separation nga, mahitabo. Sa ito pa, kung na ay separation, mag-uol di ay. Well, in an ordinary sense, mag-uol tao eh. Diba? Kung ikaw, pamilyado ka, mas separate ka sa imuhang pamilya, even for a short time only, somehow, na ay ginatawag nga anxiety. Na-experience na ko ni. Miatula akong asawa sa Manila for a few days para sa ilahang, I don't know, fellowship pa to, or seminar, or training sa mga empleyado. After 2 days, lisang na kay ko. Even akong anak na lisang na. Kano sa man mo balik si mami? In the same way, katong ako po dang niadto sa Manila for a certain training under kay Steve Lawson. Mo po dang nahitabo. Plus, niingon pag si Pastor Jurem, adto sa ta sa moang lugar, ngadto sa Zambales, kay ang ilang family na nag-iya mag-usa ka resort. So, nangadto mingadto. Wala lang kumitingog sa akong mga kaubanan, pero second day pa lang nga naaming adto. Sige na ko, ingon sa akong kasing-kasing, kanusa man tamanguloy, gusto na kay kumuli. Di na ko mahimutang. Tungod kay na ay separation. Pero mas lalong paana ang agihan sa mga tinunan. Kato, murag ordinary separation lang in a sense nga sa makadyut lamang, mubiya lang. Ingon niya na. Gawas pa niya na, naputi mabasahan sa John chapter 13 verse 33. Unsa pa? Niingon ang Ginoong Hesus, mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Unya, hadlok pa jud kay mga pinulungan. Nga naman, sa gisulti sa Ginoong Hesus, mangita kamo kanako. Pangitaon nila ang Ginoong Hesus. Apan sultihan ko kamo, karon sa akong gisulti na sa mga kadaguan sa mga Hudyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Isipon lang nimo. Gitawag ta o sila nga followers of the Lord Jesus Christ. Sumusunod ni Kristo. Apan mingon ang Ginoong Hesus, dili kamo makaadto sa akong paingnan. So kung tanaw na to, in a way nga masabtan na to, unsang klaseng follower mi, di mo dami maka-follow kanimo kung asa ka paingon. Well, napatay masabtan, taud-taud lamang. Kaya sa verse 36, santo sa 38, na po'y giingon. Si Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa man kamo adto? Nya mitubag ang Ginoong Hesus, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto ra ka unya. Nya si Pedro nangutana na pagbalik, Ginoo nganon dili man ako makauban kanimo karon. And then mo niyang gisulti, andam ako magpakamatay alang kanimo. Pero si Jesus mitubag, andam ka bagayod, pagpakamatay alang kanako, sultihan ko ikaw, sa dili pa mutuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. So makita nato, bisan si Pedro, nalisang na niini nga bahin. Manong dili may kauban ni mo, Lord? Sa tinod lang, niining puntuha ang mga tinunan, nalibog na gid sila, na sila'y confusion. Kay sa pagtawag kanila sa Ginoong Hesus, sa unang bahin ni ining Book of John, di ba na ginatawag nga calling of the disciples, ilahang gibilin ang ilahang pangpanginabuhi. Pagtawag sa Ginoong Hesus nga to kang Peter o kang James, dali-dali nilang gibiyaan nilang trabaho. In short, they left everything para sa Ginoong Hesus. Lord, ako nang gibiyaan ng tanan kay gusto ko mukuyog kanimo. Gawas pa ni Ana, sa ilang panagstorya nga to sa upper room, kung diin sila nanihapon, nana sila yung mga ginatawag nga anxiety. Nga naman, kaya ang Ginoong Hesus maingon, nabiyay mo budhi sa kuha. One of you will betray me. So, kung naay mga inana nga klaseng istorya, murag naay tension gamay, kinsa may mo betray sa toong Ginoong Hesus. Di ba makadungag na siya sa ilahang ginatawag nga fear o anxiety? Gawas pa nga mubiya gid ang Ginoong Hesus kanila. Wala pa'y labot, nga nadunggan po nila, nga nakikistorya ang Ginoong Hesus sa pangutanan ni Pedro sa itong binasa din sa verse 36 and 38. Nga mingon ang Ginoong Hesus, Pedro, sa dili pa mo tugtugaok ang manok, imo na kong ilimod, ikatulo ka beses. So kung ikaw itong nakadungog ni Ana, unsa man yung mga panghitabo din ni karon? Unsa man yung mga panghitabo? Wala pa'y labot.
Katong mga storya sa Ginoong Hesus kanila nga ay mong kagol sa tinuod lang ako pagkadakpon, pagakulatahon ug i-murder. Daanan ng gisulti sa Isaiah chapter 53. So siguro kung ibutang na to atong mga tiil karon sa kinabuhi niya atong mga tinunan, unsa may sense sa atong pagsunod sa Ginoong Hesus nga mubiyam na gyapon siya sa toa. Yes, gwapo ang mga pagpanudlo. Kumbaga kamatuoran. Pero biyaan man gyapon ta niya. Somewhat inana ang idea nga nagadagan sa kung una-huna, samtang gatuon ko ni ini nga bahin. Gibilin nila ang tanan kay gusto sila musunod sa Ginoong Hesus. Kay doon na sila paglaom, kay doon na sila kahibalo sa ginatawag nga Messiah or manluluwas. Pero, naa sila ilahang kaugalingong understanding sa ilang pagkabalo sa Messiah. But pasabot, ilang understanding o ilang theology about the Messiah, kung sa ilang pagkaila, sa naisulat ka ni Adto, moto ilahang gisaligan. Nga ang Messiah mahimong hari, nga ang Messiah mulid ug daghang army, ang Messiah magtukod sa iyang kingdom. Mao bitawng sa chapter 12, inyong mabantayan, misulod siya sa ginatawag sa Bible nga triumphant entry. Ug ipasakay nila sa asno ang Ginoong Hesus, ug daghan king mga Hudyo nagtapok sa dalan kay musulod Jerusalem ang Ginoong Hesus. Ug doon na sila yung mga ginatawag nga lukay. O kanang mga lukay, ilahang gi-wave-wave nga to. Kumbaga, indicating nga, mo na mong hari, musulod na. Dili sa Jerusalem. Mo ang ilang thinking. Pero nagunob tong tanan. Katutanan, pagsulti sa Ginoong Hesus nga mubiya ako. Pagsulti sa Ginoong Hesus nga pagkadakpon ko. Pagsulti sa Ginoong Hesus nga mamatay ko. Asa man ang ato ang manluluwas ani, ang asa nang unsa may tabo kanato niini. Wala pay labot sa hulga nga kung dakpon ang Ginoong Hesus, pagakulatahon, pagalatuson, paantuson, ilansang sa krus, mamatay, unsaon na lang mi ng mga tinunan. Murami anig mga fugitive. Pwede mi magtago-tago. O di ba? Makalisang ang inana nga klase nga storya. Sa tinuod lang, kung atong tanaw ng storya, kani daan ang gistorya sa Ginoong Hesus. Pagsugod pa lang sa Ginoong Hesus niya, pagministeryo sa public ministry niya, daga na siyang ginasulti. Sama atong niingon siya, destroy this temple, and in 3 days, akong pagatukuron og balik. Indication na kato. Kaya ang ginaisgutan niyang lawas, although wala man masabtan sa mga tinunan niya ni atong panahona. Pero naisulat, tungod kay si Apostol Juan na dumduman gihapon niya ang panghitabo. At a later time, nasabtan niya, unang ginarate niya ngay nato ang nahitabo. So tungod kay daghan na silang nadunggan nga ang Ginoong Hesus mubiya nining kalibutan, mamatay, pagkadakpon ilansang sa cross, and so on and so forth. Di ba dapat ang mga tinunan muy mo comfort sa Ginoong Hesus? Kaya ang Ginoong Hesus man ang muantos, dili man sila. Pero kung inyong mamatikdan, ang mga tinunan nakafocus sa ilahang kaugalingong concern. Sa ilahang mga pamatasan. In fact, kung atong sundan ang gingon sa Luke chapter 22, usa sa ilahang theology sa pagkabalo nila nga ang Mesiyas, kumbaga inani lang expectation sa usa ka Mesiyas, gisulti ngadto na maghari, which is tinuod, maghari man gyud ang manluluwas. Og ang iyahang mga tinunan would sit beside him. Og mo judge, mahimong judge kauban niya. Murul kauban niya. Tinuod kana, mo ginang mahitabo. Mo bitawng bago sila misaka ngadto sa upper room, dunay mga dungog-dungog. Dunay mga panaglalis, naay argument ingon ang mga tinunan. Kinsa kahay labaw kanato dinino? Kinsa kaha ang mulingkod sa tuo sa Ginoong Hesus sa panahon nga maghari na ang ato ang Ginoo. Ingunana ang gadagan nga storya. Mao bitong misulod sa chapter 13, pakitaan ang mga tinunan unsay tinuod nga great in the kingdom. And that is to serve. Gihimong example sa Ginoo ang paghugas sa ilahang mga tiil.
So nakafocus sila sa ilang mga kaugalingon. Unsa ka akong posisyon, unsa ka akong mahimong benepisyo niini. Wala man sila nagunahuna sa Ginoong Hesus. Nga mo'y ilansang sa krus, nga mo'y mag-antos, nga mo'y mag-agi sa kalisdanan, para lang makabaton ang mga katawhan niya ni anang kaharuhay sa kinabuhi. O di ba, kung mag-reflect ta karon, butang na itong reflection. Di ba kasagaran sa to ay na itong ginahuna? Unsaon na lang ko, unsaon na lang akong kaugmaon, unsaon na lang ning tanan. Unsa na lang mahitabo sa kuha. Commonly, muna ito ang mga reaction. Pero wala kita kahuna-huna sa ato ang manluluwas, nga mo'y nag-antos, nga mo'y naglisod, nga mo'y namatay, nga mo'y naghalad sa iyang kinabuhi. O wala malang ganita, kanang kasing-kasing nga, Lord, salamat kay Lord, nakita na mo ning tanan. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw mo'y namatay. Substitute sa amua. Imbis kami unta to. So kung makita na to ni mga butanga, which is nakita sa mga apostol at a later part, na nausab ang ilang mga kasing-kasing. Sama pud ka na to. Unta makahatag kinig kausaban sa itong mga kasing-kasing. But anyway, nahitabo man nga grabe ang ilahang kaguol. O bitawng misulti ang Ginoong Hesus. Siya na lang ang muhatag og comfort sa mga tinunan. Ug iyang gingnan ng mga tinunan, ayaw kamog kaguol, mo ning gingon sa verse 1. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Kani ginaingon sa Ginoong Hesus nga pwede sila makasalig sa Dios. Ug kinahanglan magsalig gid sila sa Dios. Tanang mga disipulo, tanan niya mga tinunan. Kumbaga mo yang ginaingnan niini nga bahin. Kabalo ang Ginoo nga sila tanan, all 11 of them, of course wala na si Judas niini nga bahin, naguol. Bisan pag ang makita nato sa storya, si Pedro lang, or in a later part sa verse 4, verse 5, si Tomas, pero kani siya, tanan. All 11 of them, nang hadlok sila niini nga bahin. Paun sa tanasayod niini. Ay tungod, ang ato ang Ginoong Hesus is an all-knowing God. Kabulo siya ay unsay sulod sa atong mga kasing-kasing. Kani atong Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug ruler of everything ug kaning Dios nga omnipotent mo'y ang ilang kauban, ilahang master, dili sila angay ma-intimidate kung unsa may circumstansya sa ilang kinabuhi o unsa may challenges nga pwede nila atubangon. Somehow, kung ikaw tong nasa posisyon sa mga tinunan at the time, nga dakpo na ang Ginoong Hesus, humanly speaking, mahadlok jud ka. Humanly speaking, magkaroon jud ka og anxiety. Humanly speaking, mag-uul jud ka. Kasi ang imong concern, unsaon na lang, unya, kung wala. So kinahanglan, naagyoy, kasiguraduhan ang madawat nila so that mawala tong ilahang fear, mawala tong ilang anxiety, mawala tong ilahang ginatawag nga kagulanan. Last year, kung wala ako nagkamali, doon ay usa ka pastor sa CCM. Ang pangalan niya si Pastor Louis Martin. Naana siya sa iyahang kamatayon, on the brink of his death tungod sa COVID. Ug nadungog na ako si Pastor Jerem katong time nga nag-attend siya sa katong funeral before pa namatay daw si Pastor Louis. Doon ay testimony nga gihatag si Pastor Louis. Yan niingon siya, gusto na nako nga makauban ang Ginoo. Hapit na siya mamatay. Of course, kung kabalo kung mamatay siya o dili. Pero at the time nga nasa sa hospital, miingon siya, gusto na nako makauban ang Ginoo. Ginaisip nako, grabe ang pagtuo sa Ginoo, no? Nga wala siya mahadlok. Unsay mabilin siyang asawa, unsay may tabo sa iyang mga anak. It's something nga nasa yung kasing-kasing nga gusto na nako makauban ang Ginoo. Niini nga bahin na dumduman akong gisulti ni Pablo sa Filipos 1, versikulo 21. Sa gisulti niya, for me to live is Christ and to die is gain. Kalipay niya, alang kanya ginansya
nga kung mamatay siya, makauban na niya ang Ginoo. Nga naman, kay tungod si Pablo nagatuo sa Dios. Sa iyang pagtuo ni Kristo, nagahatag kaniya og comfort. Mao nang okay lang. Mas gusto ganin ako nga makauban na nako ang Ginoo. In fact, sa verse 23, miingon si Pablo, Philippians 1 verse 23, naglibog gayud ako kung unsay akong pilion. But ako mubiya nining kinabuhia ug makig-uban kang Kristo. Nga mas maayo alang kanako. It's something na maangkon sa mga magtotoo. Ug it is something nga dapat ikalipay sa mga magtotoo. Kana kung doon na kay pagtuo sa Diyos. Siguro ang pangutana, what does it mean to believe or to have faith in God? Sa Hebrews chapter 11 verse 6, makita na to ang kahulugan ni ining ginatawag ng pagtuo. Mingon ang Hebrews 11:6. Ang kahulugan Hebrews 11 verse 1, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Doon natay gilauman sa mga butang nga dili nato makita. But pasabot niya na that is to believe in His promises bisan pa hulga nining kalibutana. Hulga in a sense nga unsaon na lang taugma. Nawadaan kog trabaho karon sila may tabo sa kuwa ugma. Nagkasakit ko karon sila may tabo kanako ugma. Mamatay ko karon sila may tabo sa akong pamilya ugma. Kung doon na tayo pagtuo, kabalo ka nga ang Ginoo nag-promise nga muuban ka kaniya ug siya ang bahala sa imong pamilya, then kabalo ka, Lord, makasali ko kanimo. And moni ang gisulti sa Ginoong Hesus ngadto sa mga tinunan, ayaw mo kaguol. Salig lamang sa Dios, salig lamang kanako. Pagingon niya nga pagingon sa Hebrews 11 nga ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. That is to believe that He will save us. Mga higala, ang kaluwasan sa Ginoo wala lang nagpabilin. Wala lang nagpabilin sa to ang mga kalag nga luwason kita nga dili kita maimpyerno. Pero that is also nagapasabot nga di po taniya pasagdan, dili taniya biyaan. Kung ang mga langgam nga nagalupad diha, gagmay gani nagutok, makakaon gani 3 times a day or whenever they want to eat, makakaon gani sila. Kung ka na mga lilies on the field, kung tanawon nimo, gwapo gani kay sila, tanawon, ganahan gani kay ta. In fact, usay, nakabutang kitag mga tanom. Asa man sila gikan niya na? Because the Lord has provided. Ug dili nila hangay nga kahadlukan. So kung nagsulti ang Ginoong Hesus kanila, ayaw ka mong kaguol. Ayaw ka mong kaguol. Believe in God, believe also in me. Ginapakita lang sa Ginoong Hesus, makasalig ka mo sa ako. Sometimes natay mga actions, nga musulti ta, Lord, I trust you. Pero grabe na itong paningkamot, nga daw walay Ginoo sa to ang kinabuhi. Na-experience na ko ni panahon atong na-COVID, pareho akong ginikanan, niya akong papa nasa critical nga condition. Kunya gubot kayo ang family kay magsikog bahis-bahis. Nya kinahanglan pa ko mo trabaho, plus na pa mi bill sa ospital nga taas kayo. Niabot ko sa punto nga nakalimot man day ko nga naay Ginoo. Nganong naningkamot man kay kog maayo niini. Nga murabag naguul jud kay ko. In fact, nanawag na ko sa mga elders og nihilak na lang ko sa ilaha tungod kay wala na ko'y makita nga kanang klaro nga judgment sa kuha. So nangayon na jud kog tabang, pwede ko nimo tabangan ani kay murag di naman ako makita unsa akong sakto nga desisyon nga buhaton. And then it's in some sense, the storya ang elder wala man ko niya directly gi-rebuke, but somehow sa iyang statement nabadlungan ko. In fact, akong asawa pod miingon pod sa ko, mura magkagulay Ginoo dad. Bitaw no? Anong naguul man kay ko? I can trust in God. Luwason man gani ato ang kalag, unsa na lang ni ato ang kinabuhi diri. Well, that doesn't mean nga di na lang ka mag-antos nining kalibutana kay daanan ng gisulti nga moagi jud kag mga pag-antos.
But kung giluwas man ang imuhang kalag, it doesn't mean nga dili kaya sulbaron sa Ginoo ang ato mga problema ni ining kalibutana. That's why in our prayers, makadungog ta og mga pamulo nga nagasulti, Lord, ang imuhang kamot dili man mubo nga dili ka makakabot kanamo. Lord, dili makabungol nga di ka makadungog sa mga pag-ampo. Dili makabuta nga di niyo makita ang among mga kalistanan. And ang mga samista, ingunani ang ginasulti. O ginadahig nila ang Ginoo. Sumingon ang Ginoong Hesus, ayaw ka mo kagool. Pwede ka mo makasalig sa Dios. O pwede ka mo makasalig kanako. Ikaduha, paunsa na tagaan og comfort ang mga tinunan sa Ginoong Hesus. By telling them nga na ako'y giandam nga lugar alang kaninyo. Ug mubalik ako, ug kuhaon ko kamo. Muna gisulti niya sa verse 2 and verse 3, kung akong basahon, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Mga lawak, ug muadto ako, aron pag-andam, ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kinitinood, dili ko unta kamo, sultihan niini. Kabalo mo nga atong Ginoong Hesus, dili bakakon. Kita ng mga tao, bakakon ta. In many ways, pero ang Ginoong Hesus, pagsulti niya nga iyang buhaton, iya gayud kining buhaton. Kung musulti siya nga ikaw luwas, dili ginamawala imong kaluwasan. Kay luwas ka. Siya mismo ang nisulti. So kung musulti man siya nga, sa balay sa akong amahan, daghang lawak nga akong giandam, ug dapit alang kaninyo. Na kay lugar nga kabutangan, dito sa iyahang amahan. Na kay pwesto nga kabutangan. Kasiguruhan ka na nga gisulti sa Ginoong Hesus. Mo bitang giklaro niya, kung dili pa kinitinuod, dili ko unta kamusultihan niini. The fact nga makabasa ta niini karon, it's also extended alang kanato ng mga magtotoo sa atoang panahon. Ug wala lang matapos ang Ginoong Hesus sa pagsulti niya na. Mingob siya sa verse 3, ug kung natuwa na ako didto, ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako, ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, at tua usab kamo. Kana nga panaad, usa ka butang nga angay natong kuptan, angay natong saligan, angay natong kinabuhion. Kay kana nga promise, sure nga mahitabo alang sa atoang mga kinabuhi. Kani nga hulagway, kumbaga this is a picture kung asa sila paingon. Og ang Ginoong Hesus nagsulti earlier nga si Pedro dili makasunod but can follow afterward. Pasabot, doon na sila'y destinasyon. O kini nga destinasyon, dili basta-basta nga destinasyon. Kay kini nga destination, dili ni siya determined by anyone else. Ang midetermino kung asa paingon ang iyang mga tinunan, mismo ang Ginoong Hesus. Ug walay makabakli niini, walay makapugong niini, walay makapaundang niini. When Jesus said, kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako at tuwa usab kamo, it will surely happen. No wonder, pag-abot sa Book of Acts, ang mga disciples sa Ginoong Hesus are very bold sa tanan nilang ginabuhat sa pagministeryo. Dili gani sila mahadlok, mamatay. Last week, nakita nato kung paunsa nahimong faithful si Peter despite sa iyang unfaithfulness at the time nga gilimod niya ang Ginoong Hesus 3 times. Pero at a later part, nakita nato kung unsa siya kamaisugon. Hindi na siya mahadlok. At tubangon pa ganin niya ang council sa mga Hudyo at the time and telling them, bahala mo kung sa inyong una-unaon, but I cannot stop but speak kung unsa akong nakita. This Jesus that you have crucified, inyong gilansang, mao niya naghatag ka na itong kaluwasan. So I cannot help. Isulti ginako sa inyo ha. Isulti na ako sa mga tao nga naadiri because mo ni ang pamaagi sa kaluwasan. Ug mo na itong nakita kang Paul in Romans chapter 1 verse 16.
I am not ashamed of the gospel. Di na ko ikaulaw ang ebanghelyo. Ano, ikaulaw man ako ni. Muna makaluwas ka ninyo. Muna nakaluwas ako Ingon si Paul. So why would I cease? Nganong ikaulaw man akong ebanghelyo? Walay makaluwas ka natong tanan, kundili ang Ginoong Hesus lamang. Sama sa gingon sa Acts chapter 4, verse 12. There is no name under heaven by which man can be saved. It is only in the name of Jesus Christ. Walay laing religion nga makasulti, nga mo ang propeta, Muhammad, mo'y makaluwas kanyo. No. Si Buddha dili makasulti nga mo'y makaluwas kaninyo. O whatever religion nga nag-claim nga sila ang kaluwasan. Unless si Jesus Christ ang umuluwas, walay makaluwas kanatong tanan. Kini nga picture dili ni siya para sa tanan. Kung ningon ang Ginoong Hesus nga nag-andam akong dapit alang kaninyo. O kuhaon ko, mubalik ako, kuhaon kamo, aron bisag asa ako, tuawsab kamo. Kani nga picture dili ni siya para sa tanan. It's not for everyone. Ningon si Apostol Juan sa John 3:16, I shall not perish, but have eternal life. Katulang, whoever believes. Katulamang nagatuo kaniya. So dili ni siya para sa tanan. And note always nga dunay place nga kapaingnan. For those who believe, eternal life in the Lord Jesus Christ. But katong dili mutuo kaniya didto sa lugar kung dili dunay kung diin dunay pag-antos, dunay ginatawag nga pagpangagot sa ngipon didto sa impyerno. In fact, sa Luke chapter 16 verses 19 to 31, dinhi nato nakita ang storya sa usa ka dato og sa usa ka tawo nga ginganlan og Lazarus. At the last portion niini nga bahin, mihangyo ang rich man. Father Abraham, pwede bang pabalikon nimo si Lazaro ngadto sa amuang balay? Ngano man, doon ako'y 5 ka igsuon ngadto. Wala sila masayod nga dunay lugar nga ingon niini. Nag-antos, dunay kasakit. Di ba, kung inyo madumduman, hangyo pa siya kay Abraham kung pwede ba ituslo ang ihang tudlo sa tubig o idip lang gamay din sa iyahang ngabil. Kay grabe ang iyang pag-antos nga to sa kainit. So doon ay destinasyon. O katong destinasyon nga gisulti sa Ginoong Hesus, dili to para sa tanan. Para lamang kadto ni adtong mga tao nga nagatuo kaniya. Nagatuo sa Dios Amahan. Pero sa 2 Corinthians chapter 5 verse 8, doon na po tayo mabasahan nga sama niini. Nga si Pablo miingon, I'd rather be away with the body and at home with the Lord. Ginasulti ni Apostol Pablo nga mas gusto pa na ako unta nga mamatay na nining kalibutana ug mukuyog ngadto sa Ginoong Jesus. So nagpromise ang Ginoong Jesus ngadto kanila nga mag-andam siya lugar, lawak. Pero dili tanan makaadto niini. Kadto lamang nagatuo kaniya. Kabalo mo, usapod ni ka pagpakita sa Ginoong Hesus sa iyang gugma by telling them na kini nga promise of destination madawat ninyo ni. Ug inyong pagdawat niini dili ni siya portion lang. Dili ni siya kanilang gid akong mahatag sa imo ha. Nya dili ni siya pasang awa nga hatag. It is been heartily given by the Lord Jesus Christ ngadto sa iyang mga tinun-an. Something nga angay natong mapasalamaton sa Ginoo. That's why every day sa akong ginabuhi, gina-check na akong kagalingon, Lord, nahimo ba akong thankful sa imo ha? Daghan kay kag promises nga gisulti. Pero basig nagkulang akong pagpasalamat kanimo. Basig naka-focus lang jud kay ko sa imong blessing. Pero wala akong nakita ang imong gipamuhat. Basig naka-focus lang kay ko sa mga material things. Pero wala gid ako nakita ang imong gibuhat ngadto sa cross. Ang spiritual blessings nga pwede na mong madawat. Kabalo mo, this has been a long-standing problem
sa tanang mga Hudyo. Problema gid ni kaayo. And each one of the Jews sa ilang panahon, gusto nila masulbad din nga problema. Kung tanaw na to ang pamaagi sa kapasayloan sa sala tunguna, ang mga taas ng pari musulod ngadto sa Temple of Holies. Unsa ilang bitbit? Blood offering sa mga mananap. And preparahon na sa pari for 1 year, 6 months to 1 year, bago sila musulod niya ng temple sa Holy of Holies. And dili pa sure kung mapasaylo ilang mga sala, inighalad sa taas ng pari. Dili pa ka makasiguro. O bitong ginatalian lang mga tiil, ginabutangan og kiling-kiling. Aron ang mga tao masayod kay walay laing giingnan ang Ginoo nga pwede makasulod ni anang lugara kung dili ang mga taas ng pari lang. Kung dili dawaton sa Ginoo ang ilang halad, ang taas ng pari mamatay. Ug tungod walay makasulod kung mo-attempt og sulod ang bisan kinsa sa mga Hudyo, sila usab mamatay. So kung di na nila madunggan ang kiling-kiling sa tiil, katong bell nga gibutang, buot pasabot niya na namatay na ang taas ng pari. Og magsubo ang mga Hudyo. Kay buot pasabot niya na wala gidawat sa Ginoo ang ilang halad sa pagpangayo og pasaylo. So si buhaton nila, manimaho itong patayng lawas nga to. Birahon na lang yung taon nila, pagawas niya itong temple sa Holy of Holies. Dili makabayad. Pero kaning promise sa Ginoong Jesus, tungod kay kaning dugo sa mga mananap can never fully pay the penalty of sin. Ang gibuhat sa Ginoong Jesus is something na dili mabuhat ni bisan kinsa. Si Jesus Christ made the offering once and for all aron ma-reconcile ang tao ngadto sa Ginoo. Kana nga pagbayad sa sala, katong dugo nga gihula sa tong Ginoong Jesus sa Kalbaryo sa cross has paid the penalty of our sins, past, present, and future. Dili bata angay magpasalamat sa Ginoo ni ana nga bahin. O bitawng miingon siya, mag-andam ko og lawak. Dito sa balay sa kong amahan, dunay lawak alang kaninyo. Andamon nako kini. Kay tungod sigurado nga mahatag na alang sa mga katawhan sa Dios. Dili lamang kana. Una nakita nato nga natagaan og comfort ang mga tinun-an nga naguol, tinunan ng mga dunay anxiety, dunay kahadlok, troubled kaayo ng mga tinunan. So gingna ni Ginoong Jesus na tuo lamang kanako, tuo lamang sa Dios. Ikaduha, ningon po siya nga nag-andam na kong lugar alang kaninyog mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Something nga mahitabo nga gisulti sa Book of Thessalonians or Paul's letter to the Thessalonians nga mahitabo. And then sa ikatulong nga bahin, natagaan og comfort ang mga tinun-an. Pagsulti sa Ginoong Jesus nga siya ang pamaagi. He is the way to eternity. Ingon sa verse 4, nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Kumbaga naghahatag nag-statement ang Ginoong Jesus. Nasayod na mo eh. Nasayod na mo kung asa ang dalan paingon sa akong adtuan. Pero kung mangutanan mo sa verse 5, niingon si Tomas, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busaon-saon manamo pagkatultol sa dalan. So mitubag ang Ginoong Jesus, ako ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makato samahan kung dili moagi kanako. Say kay bulungan kayo. For 3 years nagkuyog sila. And for 3 years kapila nila nadunggan ang Ginoong Jesus nga nagasulti kanila nga ako mubalik sa amahan. Nga mo'y nagpadala ka na ako. O kabalo mo kung kinsa na, mo na ang Diyos amahan. Ako mo'y gipadala para mamatay sa cross o muluwas alang kaninyo. But still, wala gyapong kasabot ang mga tinunan. Actually, gisulti sa Ginoong Jesus, katungod balik-balik na niya ginaingon, kabalo naman mo kung asa ko paingon. Pero, nagapasalamat ako sa Ginoo
nga nagatanaw o naa nangutana si Tomas ni ini nga bahin. Nga naman, daghan ka na to nag-assume. Aluwas ko. Sigurado kong aluwas ko. Paunsa ka na side nga luwas ka. Katumagong ka ni Adto, so wala pa ko, unsa ni, na nag-invite sa kuha niya, muban ako siya sa church. Karon 25 years nag ko sa church. Muna sigurado ko nga luwas ko. Dagag musulti ana. Naluwas ko tunguna kay grabe akong sakit. Hapit ako mamatay, ningon ang doktor nga dili jud ko mabuhi. Ug sa dihang nainisangyaw sa kuha sa ebanghelyo, nya paguman, mituo lang ko. Ug nawala na akong sakit. Ug moto iyang gisaligan, musulti siya na, sigurado jud ko nga luwas jud ko giluwas gani ko niya sa sakit. So luwas jud ko, klaro gina sa kuha. Naay mga tao nga nagastorya niya na. Or naay musulti nga luwas ko nga naman. Paunsa nimo nasayran nga luwas ka? Pobre kay mitunguna. Pero tanaw mi karon. Makakaon na mi katulo sa isa ka adlaw plus duha ka merienda. Napay midnight snack. Nga dili mahitabo kanamo tunguna. So sigurado ko nga luwas ko. Kani nagapakita kapag pangutana ni Tomas sa Ginoong Hesus, gikalipay na ako. Kay daghan ang nag-assume nga luwas sila. Nga wala gi conviction sa ilang kasing-kasing nga sila makasulti kung paunsa gid sila giluwas sa Ginoong Hesus. So somehow ang pangutana ni Tomas nagapakita sa espirituhanong kondisyon sa mga tinun-an. Nagapakita nga mo gid na ang baga didto lang ang panabot sa mga tinun-an niadtong panahon nga nangutana sila sa Ginoong Hesus. Although nagasulti ko nga sila tanan, kung atong mabasahan si Tomas lamang nangutana, pero kung buto naon, gi-represent lang ni Tomas all the other 10 disciples. Ang tinuod sila gid tanan, wala masayod kung asa paingon. Even si Peter wala masayod. Kung inyo mamatikdan, si Pedro misulti, Lord, mo gimi kabalo asa ka mato. Nganon di man jud ko kauban sa imo ha. Because technically wala gid sila kabalo ni ini nga bahin. So, gikalipay nako kay ang panabot ni Tomas usa ka literal nga lugar nga destinasyon. Murabag asa man jud ka paingon yon di may kaadto, di ba na pwede masakyan og asno, kabayo, o di ba na mo pwede baktason na. Pilam din na katuig day baktason kung tuig man. Of course, wala gid nila to masayran. Wala sila kabalo kung unsaon. Og kinahanglan bagmapa para makaadto minya ana nga bahin kung asa ka paingon. Kabalo mo, importante kay ni siya. Sama sa kong gingon, gikalipay nako nga si Tomas nangutana ni ini nga bahin. Kay kini nga pangutana, mao ni ang klaseng pangutana nga angay tubagon sa tanang mga tinuod nga magtotoo. Kabalo mo dinhi sa SDG, kung mo-apply mo for membership, mo na usa sa pangutana nga ipangutana sa mga elders. Nganong pasudlon man ka sa gingharian sa Ginoo. Nganong makasulti man ka nga luwas ka. Sa tinuod lang, sama sa kong gingon kaganiha, daghan ang nagaangkon nga luwas sila. Pero kung pangutanon sila ngano, dili sila kahatag og sakto nga tubag. Sakto in a sense nga katong ginasulti sa Biblia. Daghang mga religion nga nagaangkon nga sila ang pamaagi sa kaluwasan, pero dili nila matubag ang maong pangutana sama sa pagtubag sa Ginoong Hesus nga gihatag niya kang Tomas. Kini nga pangutana, how can I be reconciled to God and go to heaven? Mga higala, duna kitay problema at tubangan sa Ginoo. Mo bitaw ang mga Hudyo, willing sila nga mag-raise up og mga cattle, mga sheep, or bulls, or kato mga mananap nga ihalad nila nga to sa Ginoo. Kay nasayod sila nga dunay relasyon nga naguba. Nasayod sila nga dili sila makaduol sa Ginoo. Nasayod sila nga kana ang problema, sala. Sin mo na'y nakahimong problema. Og ang pamaagi lang para
ma-reconcile ka balik sa Ginoo is through the blood of the Lord Jesus Christ. O bitaw ang mga samista kaniadto moingon, Lord, teach me thy way. Muna itong mabasahan sa Psalm 86 verse 11. Sa Psalm 25, teach me the truth. Muna ginasulti sa mga samista. Sa Psalm 90, how can I have life? Unsay tubag sa Ginoong Jesus. I am the way. I am the truth. I am the life. Ako ang tubag sa long time standing problem sa kalibutan. Dili ako, ang Ginoong Jesus. And note, gina-claim na sa kadaghanan. Number 1, si Kibuloy. Nga siya ang way, siya ang truth, siya ang life. Kinsa man gyud. Napoy iba nga nagasulti. Nga siya daw ang gipadala sa Ginoo, siya daw ang sinugo sa Ginoo. Dinhi sa kalibutan, ug pinaagi siya mabatunan ang kaluwasan. Kinsa man gyud ang tinuod? Akong sultion, si Jesus Christ. Ug wala na ilain pa. Siya lamang ang nagasulti ug tinuod. Ang Dios nagasulti niini nga passage nga kini dili usa ka butang nga kinahanglan nato buhaton. Sama sa gipangayo ni Tomas, Lord, unsa man gipamaagi para makaadto mi diha? Ang una-una ni Tomas, basig sa samal siguro na. Pero mo katuod sa samal, unsa may mapa na ako nga kuanon, nga gamiton para makaadto ko niya ang samal. Again, literal ang iyang pagsabot niini nga bahin. Pero kani nga passage nagatudlo kanato, dili ni siya usa ka butang nga ato ang buhaton aron makaabutan niya na. Dili ni siya usa ka completion of requirement nga requirement number 1, requirement number 2, requirement number 3 para ko makaabot niya ng lugar nga ginasulti sa Ginoong Hesus. O dili ni siya usa ka butang nga kailangan mo taas imong grado or dapat makabaton kag ingon ni nga grado ug makapasa ka unya pag matagaan kag eternal life. Klaro ang ginasulti sa Ginoong Hesus. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Pasabot, without Jesus Christ in your life, there is no eternal life. There is something nga ginasulti nga dapat makaila ka sa Ginoo. Ingon sa John 17 verse 3. Ug kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tao mo ila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Sa Cebuano medyo dili kayo klaro, pero basahon ako sa English, mingon dinhi. And this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Dali naman din na, makaila raman kang Kristo. No. Kaning no nga ginasulti dinhi is dili something nga murag makaila lang ka sa Ginoong Hesus. No, in the original, tong original manuscript, amot pasabot niini is to have an intimate relationship with God and with the Lord Jesus Christ. I-explain ako. Sa Genesis chapter 4 verse 1 na ginasulti dinhi ang Biblia. Ingon, now Adam knew Eve, his wife. Pero sa sunod, and she conceived and bore. Sa Genesis chapter 4 verse 25, and Adam knew his wife again, and she bore a son and called his name Seth. For she said, God has appointed for me another offspring instead of Abel, for Cain killed him. Another, sa New Testament, sa Matthew chapter 1 verse 24-25, ningon diha, when Joseph woke from sleep, mo nitong panahon nga si Jose ug si Maria, niini nga bahin, katong nakigstorya ang balaang espiritu o ang anghel ngadto kang Maria, ug giingnan siya nga you will conceive ug kana imuhang ipanganak, hinganlan na siya og Jesus kay mo nay muluwas sa mga katawhan. So when Joseph woke from sleep, he did as the angel of the Lord commanded him. Istorya sa anghel si Jose niini nga bahin. So he took his wife, pero in verse 25, sige sulti, but knew her not until she had given birth to a son, and he called his name Jesus. Sa NASB, ang pagka-render aning but knew her not, gisulti, but kept her a virgin.
So unsay ginasulti sa Biblia ni ining knowing, pagkagamit. It is something nga intimate. It is something nga union. It is something nga making one. Nakuha ninyo? Muni ang ginasulti sa pulong sa Ginoo. This means nga doon na sila intimate relationship. Dili lang ni sa kabutang nga kinahanglan nimo buhaton. Kundili ma-establish imong relasyon diha sa Ginoong Hesus. And you are making Him as your Savior and Lord. Kaning knowing, kung gusto niyo makabato ng eternal life, it is knowing the Lord Jesus Christ. It is having an intimate relationship with Him. O nang namoy madungog ng mga preaching, don't date the church. Don't date the Lord Jesus Christ. Ug diha, makitaan kag ebidensya nga dili ka tinuod nga magtotoo because you don't love His Word, you don't love the church, you don't love to pray, you don't love eternal values. Ang imong ginasulti lang, importante lang, makasimbal ako Domingo, okay na. Luwas na ko. No, it's not it. Dapat na kay intimate relationship with the Lord Jesus Christ. O bitong, the way to be saved is to repent of your sins. Anong kailangan ka mo repent? Because you cannot be in union with the Lord Jesus Christ kung dili ka maghinulsol ug mubiya sa imong pagpakasala. It's impossible to go near to God kung dili nimo hinulsulan imong pagpakasala because our God is holy. Balaan ang atong Ginoo ug walay sala nga makaduol sa yaha. I'm not saying nga mahimo mong perfect. Ang ginasulti sa Biblia is kailangan nato hinulsulan. I-hate nimo ang sala. Likayan nimo ang sala. Dili na nimo tinguhaon magpakasala. And it's only through the Lord Jesus Christ na mahitabo ang maong union. So kinahanglan masabtan ni sa mga tinunan and mo po niya itong kailangan masabtan. Hapit na tamahuman. Pero ironically, para ta magkaroon ng eternal life in the Lord Jesus Christ, we have to believe. The problem is, ang kining pagtuo nato sa Ginoong Hesus, it should be something, grace nga nadawat nato gikan sa iyaha. Diba? Ephesians chapter 2 says, verse 8, it is by grace you have been saved through faith and not of your works. Gikan sa Ginoo ang pagtuo gihatag sa imuha. Nganong kinahanglan man ang grasya? Imagine ninyo. Isulti ang Ginoong Hesus the night before siya gibetray, o the night before siya nga ilansang sa krus or pag-antos o padulong ato sa Kalbaryo sa krus, miingon siya sa mga tinunan, I am the way. Pero, paunsa man mito ang mga tinunan. Nga paingon naman siya nga to sa cross para lansangan. Pero ningon gyud siya, I am the way. Kinahanglan gid ang pagtuo niya ang abahin. Ikaduha, mingon siya, I am the truth. Siya tinuod ang kamatuoran. Pero ang bakak nga bitbit ni Judas, pagsulti ngadto sa mga taas ng pari, ang mga bakak sa mga taas ng pari, sa tanang katawhan nga naa niya itong panahon na, murag mo may nidaog. Mingon siya, I am the life. Pero, he is about to die. A few hours later, mamatay ang Ginoong Hesus. Og ilubong. Diba, lisod man tuuhan kung musulti siya, I am the way, pero unsang klaseng way? O bitawng dunay pagbugal-bugal saya, kung ikaw tinuod ka mangluluwas, kanaog diya sa krus, luwasay mong kaugalingon. Ingunanay ilang pagbugal-bugal. Pero ang mga tinunan niya sa Ginoong Hesus, they were given much grace para makatuo sila. Kining tanan, nagapamatuod sa identity sa tong Ginoong Hesus, nga siya gayud ang manluluwas, anak sa buhing Dios. Kay siya ang nangita og pamaagi.
Siya ang nagbuhat niya ng initiative. Mo na'y tinuod nga manluluwas. Ang tinuod nga manluluwas, siya ang nangita og pamaagi para maluwas ang mga tao nga nagkinahanglan og kaluwasan. Mo nang giingon ni Apostle John. All these things are written so that all of you, including us today, may believe that He is the Christ, Son of the living God. And by believing, we may have life eternal in His name. Di ba dako kay ito nga comfort alang sa mga tinunan? In summary, paunsa natagaan og comfort ang iyang mga tinunan. Iyang mga disturbed na mga disciples, ang mga anxious niya na mga disciples, ang iyang troubled na mga disciples, ang mga worried na mga disciples. Gingnan sila sa Ginoong Hesus, ayaw ka mong kaguol. But instead, believe in God and believe in the one He sent. Kaduha, niingon siya, naamoy lugar nga akong andamon, ug mubalik ako, ug kuhaon ko kamo, aron kung asa ako, atuwa usab kamo. Ug katulog, giingnan niya, ako mao ang pamaagi. Aron kamo makaabot niya ng lugar, ug magkuyog kita. Siguro mangutana mo, sa may buhato niya, nato niya na nga kamatuoran. Karon nga na side mo sa kamatuoran, what can we do? Miingon ang Ginoong Hesus, no one can come to the Father except through me. So kung miingon ang Ginoong Hesus niya na walay bisan usa, niining kalibutan na, maayo man o dili maayo, nga makaadto sa amahan. So what can we do about this? But pasabot niini, dunay duha ka butang. But pasabot niini, there's no other way by which man can be saved. It is only through the Lord Jesus Christ. Sama sa gingon sa Acts 4:12. So kung si Jesus Christ lang ang pamagi, this means ma-proclaim dapat ang ebanghelyo sa Ginoong Hesus. Kung walay proclamation ni ining abahin, kung dili masayod ang mga tao, dili sila maluwas. Mubitong miingon diya sa Romans 10, verse 13 and following. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apanon saon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo. So kinahanglan ng pagtuo. Ugon saon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Ugon saon man nila pagkadungog kung walay magwali niini. Ugon saon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa tiil niya atong nagwali sa maayong balita. Gikinahanglan atong isangyaw ang maayong balita. Ikaw nga tinuod nga magtotoo, kinahanglan nimo isangyaw ang maayong balita. Kay kung dili makadungog ang mga tao, dili sila makabaton og kaluwasan, kay dili sila mosangpit. Dili sila mangita o manluluwas. Unta ang pulong sa Dios, may magastorya ka natong tanan, magaampo kita. Among litnon nga amahan, salamat Lord. Salamat nga kini mga panghitabua nahisulat, gigamit nimo ang Apostol Juan para isulat ang maong ebanghelyo. Pinagi sa balang Espiritu, gitagaan nimo kaalam si Apostol Juan, o gigamit nimo God para mabatunan namo karon ang maong kinabuhing walay katapusan. Salamat niini nga panaad o Dios, nga ang tinuod nga magtotoo, makabaton niya ang imuhang saad. Salamat o God, nga ang pamaagi mao ang Ginoong Hesus. Na dili na kami mangita paglaing pamaagi, kay wala na laing pamaagi kundi kaniya lamang. Salamat Lord, nga si Tomas nangutanan ni adto nga bahin, aron kami masayod, ug madasig karon, nga among pagtuo sa Ginoong Hesus, dili kawang,
Ang amuang pagsunod kaniya, dili kawang. Kami na mga Kristohanon, tinuod gayod nga nagasimba diha kanimo. Salamat o God. Salamat po Ginoo sa pagpahibalo, nga dili day tanan, makaadto anang destinasyon nga imong gisaad. Kadto lamang Lord nga nagatuo kanimo. Busa o God, kung doon na may dili, tinuod nga magtotoo sa mong taliwala karon. Hikapay lang mga kasing-kasing. Pasabta sila o God. Ablihi Lord ang ilang panabot. Sama sa gihimo ni mo kang Lydia. Nga nasayra niya, pinaagi Lord sa pagwali si mo ang pulong o giablihan ni mo yung kasing-kasing busa na kahinulsol siya. O nagtuo nga na kanimo. Kaya nasayod kami Lord nga grasya lamang kining tanan. Lord, tabangi ang matag-usa kanamo ug ang mga dili patinuod nga magtotoo sa mong taliwala. Pangayunan mo Lord nga makabaton sila kaluwasan karong taknaa. Daghang salamat ug itugyan na mo ang tanan kanimo kay ikaw man ang angay Lord sa tanang pagdahig ug pagsimba. Kay tining tanan na mong giampo pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Palihog manindog ang tanan lang sa katapusang ampo. Lord, salamat sa makausa. Natapos kami sa mong panimbahong karon. Salamat o Dios nga ikaw nagpabilin nga amo ang Dios ug manluluwas. Salamat o God nga ikaw naghatag ka na mong kadasig. Igong kusog Lord nga mula hutay taliwala nining hulga sa kalibutan. Salamat o God nga makasalig kami kanimo. Ug Lord, bago kami mamiya sa amo ang panagtapo karong gabi na pangayon gayud namo, ang imong pagpanalangin kanamo. Lord, bisan namo ang paghatag, gusto namo ihatag kini Lord, agig pagdaig ug pagsimbang anak kanimo para Lord sa imong iglesia ug para sa mga workers sa imong iglesia. Panalangin ni among hatag karon na Ginoo, among hatag kami nga adunay kalipay sa mga kasing-kasing ug dili pinugos. And Lord, pangayon usab namo nga ikaw maghatag og kaalam sa among mga leaders dinhi sa church nga magamit kining funds para sa expansion sa imong kingdom, para Lord sa ebanghelyo, para Lord magamit kini nga mga tao, nga mga magwawali, makaadto sa lugar kung asa sila pwede makawali ug mga tao ngadto nga wala kaila kanimo makadungog sa mga mensahe. And Lord, ikaw magapadayon og panalangin sa mga kinabuhi, uban kami o God sa tibok semana, giyahay kami ug tagaay kami Lord God ug kadasig nga moatubang nga dunay pagsalig kanimo. Ug Lord, pangayon usab namo imong proteksyon nga dili kami matintal ug dili kami madani sa unsa mang laang ug laraw sa among mga kaaway. Lord, pangayon usab namo ang imong panalangin sa among pagpamauli karon. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Jesucristo. Ang gugma sa Dios Amahan, ang grasya sa Ginoong Jesucristo ug ang panag-ambit sa balaang espiritu manaa kaninyong tanan ug ang tanang kataon sa Dios magasulti. Amen ug amen. Maayong gabi kaninyong tanan. Praise you, Lord Jesus. Jesus said the Father is searching those who will worship Him in spirit and in truth. Give you thanks, Lord. The Father is searching. Oh, Church of Iris. Praise you, Lord Jesus. Oh, church, arise and put your armor on. Hear the call of Christ our captain. For now the weak can say that they are strong in the strength that God has given. With shield of
stand against the devil's lies. An army bold, whose battle cry is love, reaching out to those in darkness. Call to war. Our call to war, to love the captive soul, but to rage against the captor. And with the sword that makes the wounded whole, we will fight with faith and valor. When faced with trials on every side, we know the outcome is secure, and Christ will have the price for which He died, an inheritance of nations. Praise the Lord. See the cross. Come see the cross, where love and mercy meet, as the Son of God is stricken. Then see His foes lie crushed beneath His feet, for the conquerors has risen. Then as the stone is rolled away, and Christ emerges from the grave, this victory march continues till the day every eye and heart shall see Him. Spirit come, so Spirit come, with strength in every stride, give grace for every hurdle, that we may run with faith to win the prize of a servant good and faithful. The saints of old still lie awake, retelling triumphs of His grace. We hear their calls and hunger for the day when with Christ we stand in glory. May the church arise in the strength of the Spirit of Jesus Christ, our Savior and our King. Give you thanks, Lord. We praise You. O Lord, our God, thank You for the joy You feel in our hearts. Thank You for making us worthy to stand before You, to worship You through